Humal nga misurender ang Unom ka mga rebelde ngadto sa kasundaluhan sa Barangay Tuwal President Quirino Sultan Kudarat kagahapong adlaw Abril 24, 2025. Dino sa niini ang sub-leader sa lokal nga teroristang grupo. Sumala sa 2nd Mechanized Infantry Battalion nga ang grabing kalisod, kakapoy, kagutom ug walay hunong nga operasyon sa militar ang nagduso kanila nga mubalik sa gobyerno. Gitahan sab nila ang Unom ka mga pusil nga naglangkob sa M1 Garand Rifle, M200 Free Grenade Launcher, Barrett Type Sniper Rifle, RPG, M79 Grenade Launcher ug Ingram Submachine Gun. Dayong gipresenta sila sa mga opisyal sa kasundaluhan ug probinsyal nga panggamhanan sa Sultan Kudarat. Sumala sa 6th Infantry Division nga ang ilang pagtahan usa ka pamatuod nga hinahinay nang nawad-an og suporta ug kusog ang mga lokal nga teroristang grupo sa rehiyon. Ang mga kani rebelde mo pailalom sa mga proseso sa reintegrasyon nga programa sa gobyerno para sa ilang bag-ong pagkinabuhi. Dai sa Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!